Pasok ang Isabela City sa probinsya sa Basilan sa listahan isip Most Improved City sa tinuig nga kompetisyon nga milambigit sa tanang lungsod ug syudad sa Pilipinas. Migawas nga ang lungsod sa Isabela ang nag-inusarang napasulod gikan sa mga lugar sa Zamboanga Peninsula. Kini ang ikaduhang tuig nga nakasulod ang syudad sa listahan sa kategorya isip Component City sa Pilipinas. Niadtong tuig 2021, giila usab kini nga second most improved LGU sumala sa Competitiveness Committee sa Mindanao ug Most Improved LGU sa Zamboanga Peninsula Region 9 sulod sa duha ka sunod-sunod nga tuig 2021 ug 2022. Ang Isabela City nakapating sa ikapito nga listahan sa top 10 isip Most Improved LGUs in the Philippines Cities Municipalities Competitiveness Index sa 2022 national ranking. Ang Competitiveness Index nagapakita sa listahan sa mga lugar sa ilang kapasidad ug kalidad sa pagpadagan sa ilang panggobyerno ug mga plano nga nakatabang sa katawhan. Ang kompetisyon gihimo sa National Competitiveness Council pinaagi sa Regional Competitiveness Committees uban sa tabang sa United States Agency for International Development. Ang pasidungog gibase sa upat ka haligi: economic dynamism, government efficiency, infrastructure ug resiliency. Gihimo usab nga basihan ang populasyon ug kita sa lugar. Gihimo ning tuiga ang pasidungog aron madasig ang lokal nga panggamhanan ug ang katawhan nga magtimbayayong alang sa kalambuan sa ilang lokalidad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!